Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Kay kamo balaang katawhan ug iya kamo sa Ginoo. Sa tanang katawhan kamo ang gipili sa Ginoo nga inyong Dios aron maiyang kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo ug gimahal niya dili tungod kay mas daghan kamo kaysa ubang katawhan. Gani kamo may labing jutay. Apan gipili kamo niya kay iya man kamong gimahal ug gituman niya ang iyang gisaad sa inyong katigulangan. Busa gikuha kamo niya pinaagi sa iyang gahom ug giluwas gikan sa kaulipnan, gikan sa gahom sa hari sa Ehipto. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios, Dios gayon. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug ang iyang gugma walay paglubad niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Apan silutan niya sa walay langan kadtong nagsalikway kaniya. Busa tumana gayud ang tanang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Buhay sa Ginoo, walay katapusan. Walang kailang naman tungkol kaniya.
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig na tao, anak sa Dios, o nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig na tao, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundi siya maoy unang nahigugma kanato. O gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nga maghigugmaay kita. Wala pa'y tao na nakakita sa Dios. Apan kung maghigugmaay kita, magpuyo ka nato ang Dios, o mahimpit dinhi ka nato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios, kung anaa ka nato ang Dios, kay gihatag naman niya ka nato ang iyang Espiritu. Nakita nato o gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak aron pagluwas sa kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anaa sa Dios, o ang Dios